Good morning mga lord. So narita diri karon sa among garden. Kay maghawan ta diri sa atong garden kay murag dugay-dugay nagkikita nga wala nakaanhi diri. So karon Sabado walay klase so naami diri uban sa akong mga napkins. Unya si Dudong tuara sa balay kinatulog itong gabi ang duty. Unya ganina ra ko diri nag gilamon sa akong batungan mga lords kay nangunod na siya unya. Grabe ka sagbutan. Buti-butan na din ako siyang sagbot na kanang mga dagko-dagko ang sagbot ba para dili kayo bukot kayo atong batong. Muna din na diha akong gibut-ibutan sa sagbot mga guys. Oh grabe na. Grabe ka baga og sagbot. Ako siyang gibut-ibutan unya. Nawanhawan na siya gamay. Namunga na di ay ni siya. Na mao ni akong gibut-ibutan sa sagbot ginagmay kay namunga na para dili siya kuanan sa amigas o naga ni amigas ginagmay oh. Pero gamay ra dili pare sa tong ni agi nga gabi kadaghan og amigas. Naman na day ko dani nga side sa atong batong. Nauna na siya bunga oh. Anam-anam na siya og pamunga. So muna din na di akong una pagilamon karon. Unya na ay mga ingani o nga putol ilahang hikot so ato ni silang hikutan pag utro para mukampat sa ibabaw mapadulong ito sa ibabaw kana na siya bunga oh. Nga nasa sa yuta nagkamang. So karon mga jay ato din hikutan ang atong bato nga kuan gabok na atong PC eh. Hikutan ko din bato nga kan mga jay para mapaingon siya sa ibabaw. Kay nangunod na siya namunga na siya mga jay unya. Naa siya ni yuta nagkampat. Ato din siya hikutan para mabot siya sa ibabaw batong gayran. Namay ang hikot mga jayo pero naputol. Ato siya diri ko sa ibabaw. Gabok na itong pisi. Kung itong pisi kinauan-uwan na siya, mga gabok na siya. Maban ka dito nagikampat sa ibabaw sa pikas. Oh. Lala ka dito sa kampat ito na siya dito sa ibabaw. So gitindog lagi siya mga jayo nga atong nahikutan. Unya, katong napalit na mo bitaw mga jayo nga pipino nga isa ka putos kanira gid taon siya nabuhi mga jay o nya na siya bunga karon kay dili man nato siya sige kaanhian diri sa garden kay dapat ni siya lapog-lapugan siya mga jay para dili uluron nya dili man ta sige pa kaanhi diri sa garden so ato siyang putuson magtry tag putos ani kay para dili ni siya uluron atong parehason sa palya nga akong parehason sa palya nga ako siyang gipang putos so natay silupin diri mga jay o so ako siyang putuson kay dili man gud ta kada adlaw dili man gud mi kada adlaw anhi diri sa garden mga jay labi na kung tingklas dili ko pa kaani kada adlaw diri sa garden kay agatiman ko dito sa balay din gawas pod agluto-luto pod ko ginagmay disi atong linya so ingani on ra nato siya wato siyang putuson kung pwede ba ni siya mulahutay ba ni siya kung atong puston kaya paakan magud ang mga tamaing or lapinig mga jay naguluron dayon so ingani kay di man sila makapaagdan ni kay natabunan man siya basin mo lahutay ni siya ato ra din siyang bahagan diri sa lubot para magawas ang hangin kana lang sa duwa akong putuson kay na diri sa ibabaw pero gagmay pa man na siya una pa man iyang bulak wala pa man siya naman og bulak kana lang sa atong putuson. Well, dito nag-relax dia sa atong banlag mga jay. So kanisa ang similya sa okra ang atong atubangon. So ako din siyang gipang kuha ang liso mga jay no kay para atong matanom. Medyo ubay-ubay gid ni atong natigom nga pang similya sa okra mga jay no gikan na din sa atong tinanom nga mga similya kanang mga guwang bitaw mga jay nga dili nako makuha ba dili nako maapas so nangaguwang siya so mao ni akong gipang tigom aron na atay masidling na pud utro. Ready for the tanom na gid ni siya mga jay kana naman tay hawan dito so ato na ni siya itanom kung naa na pud tay time charos. Bitaw mga jay medyo gigutom man ang person mga jay so mamahaw sa tadin ni mga jay no nalimot man dai ko nga wala pa dai koy pamahaw igo ra dai ko nangapi gikan mi sa balay unya atong sudan ni dia mga jay is na dai tay bulad dia mga jay no na with suka na siya mga jay den kana dai yung isda mga jay den na adin tay lambay so kuha din na niyoyo gabi sa uyuan ni Dodong kay nangiwag sila unya iya din ang ipaluto sa ako na unsa man ta para magbalibad no nga libre na biya na atong sudan so magluto ta mga jay oy para malibre pud ang atong sudan ba ni na ta maproblema basta luto na gani na mga jay ay di ta magbalibad ana oy kay malibre na biya atong sudan ana pila ra may istorya mga jay so nahuman na day ta og kaon so gipanghipos na din na nako diha atong luto og sudan gipantaklob na nako ang Tupperware kay basin unya naapay gutomon makakaon pa diri ra day ko taman bye bye.